Mga parokyano sa Santa Teresita Pares nakatagamtam og libreng check-up ug tambal human gipahigayon ang medical outreach sa nasangpit nga parokya nga gipasugdahan sa Catholic Women's League sa Santa Teresita Pares uban sa ilang presidente nga si Ma'am Lini Carion. Kini gihimo human sa Santos nga misa mga alas 10 antak na sa buntag Miyerkules Santo. Dako ang pasalamat ni Osami City Vice Mayor Bibi Neri kinsa usa sa mga aktibong membro sa CWL sa naisgutang parokya ngadto sa lokal nga kagamahanan ning Dakbayan. Pinaagi ni Osami City Mayor Sam Norman Puentes sa pagpahulam sa serbisyo sa mga doktor alang sa maong kalihukan. Iya usab nga gipasalamatan ang mga doktor nga may assist sa maong medical outreach uban usab sa mga BHW sa barangay Banyadero. Check up ang ato mga kaigsunan labang nagyod ang ato mga kaigsunan nga dunay mga balatian kay dili pa lang dugay na human magkaroon ang ato ang misa para sa mga kaigsunan nato dunay po mga ginagmay mga balatian ana so niya kita karon ang atong kahupungan nangalagad kanila. Check up device. Check up. Napoy tambal. Yes, we are provided with tambal. Pasalamat dahil sa lipod-lipod ng akong anak kaya nangumpra sa gahapon o kani mga tambal para kanang ipanghatag nato diha nila si Dr. Pearl Pachuca. Siya nang sponsor po siya ana din ang ato pong mga kahugpungan sa CWL nakatigom-tigom po may nga palit og mga tambal. So naay mga tambal nato karon din nga hatag sa atong mga kaigsuonan nga after sa ilahang check up kung sa gikinahanglan nila so nakalatan ang ato ang mga tambal. Si Osami City Vice Mayor Bibi Neri. Ang Santa Teresita Pares adunay 35 ka kapilya nga sakop sa maong parokya. Kadaghanan niini ang nakapahimulos sa libreng tambal ug check-up atol sa maong higayon. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan, Dubuli 45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Sarakbayan.